Sa silingan ng lalawigan sa Negros Oriental, miangkon ang barangay captain sa barangay Kangkawas sa lungsod sa San Jose nga midawat og ayuda gikan sa Social Amelioration Program ang inahan og duha ka mga igsoon. Kasong administratiba o kriminal, giatubang karon sa mga opisyal sa barangay. Si Chelo Valiena sa report. Miangkon man si Kangkawas Barangay Captain Mercedita Uy nga nakadawat sa SAP ang iyang inahan ug sa iyang duha ka mga igsuon apan bitataw nga nauli na kini. Gipakita sa kapitan ang mga resibo sa 6,000 pesos isip pagmatuod nga nauli na ang ayuda sa iyang inahan ug sa duha niya ka igsuon. Apan miangkon nga wa na mauli ang ayuda sa usa sa iyang igsuon kay napalit na og bugas. Gibarugan sa kapitan nga kalipikado ang iyang inahan ug duha ka igsuon. Senior citizen ang iyang inahan ug way panginabuhian samtang ang igsuon niyang barangay tanod kalipikado usab kuno subay sa bag-ong lagda nga gipagawa sa DILG. Qualified gupod sir kay walay trabaho. Dugang ni Uy nga kalipikado usab nga mudawat sa subsidy ang tulo ka igsuon ug anak sa iyang barangay konsehal tungod kay mga kabus sila. Qualified usab ang igsuon sa iyang konsehal tungod kay usa siya ka person with disability. Iyang giangkon nga gawas sa kasong administratiba, nagatubang usab siya og kasong kriminal nga gisangat sa Provincial Prosecutor's Office sa Dumaguete Hall of Justice. Gani ang akong participation ini is kana lang yung pagpirma sa Social Amelioration Card ug ang certification nga sila qualified nga mudawat. Samtang gipasabot sa DILG Provincial Director nga wa pa sila'y nadawat nga suspension order batok kang Uy. Ang ombudsman sa ilang bahin mupadayon sa investigasyon batok kang Uy bisan kun pahamtangan na siya sa unom ka buwan nga preventive suspension. Ang process is i-endorse to sa DILG niya ang DILG Regional Office ang atong level pod mo ay tahasan sa pag-serve sa maong suspension order. Chelo Valiena, Balitang Bistak.